Buya ninyo ay umatag snack. Mga kapobre, mao ni mong trabaho ni mga kapobre pag ginahuwa ay human-human ni kay sigilag ka wadan o sila ka wadan. Sigilag ka hotdan og clam. Manahuman. Unya kay naman. Sa tanan ang trabaho ni Boy Pobre mao ni siya dire. Kini o ginambaan ni namong kuan. Mas babaw kay tangtango na alis dagbago. Kanila sa kay mga naog sa amin din sa kutob. Bye-bye, kita taon niya. Mga kapobre o kung imong lantawon res ubos. Pag ginamo mabot sa kinababuan ang kuan, damba. Kuan ay klam hotdan. Ay daghan tubo pero ang klam iba. Mga kapobre, ara sa mi sa suga. May suga diha nga sa kabuok nga balance diri sa kuan. Suga na kataod. Diha lang sa muha, kuyog tanin ninyo. Mga kapobre, humanamig damba, kita na suga. Kana man tawran na mo. Mga kapobre, humanatag taod suga. Magpulit na sa damba. Stilan. Okay. Lamian ninyo diay manghatag mo snack me. Buya ninyo ay manghatag snack. Kata na suspenso nya perma na mag-libur. Oh, salamat kayo. Libur mo mabuo na. Kainom ko silang coke ang lami. Apa na sabay ko ano? Ah. Tambala na akong kauhaw. Natay ba nya na Gamay pabitsura lang. Ah, wa may safety ang kuan. Sibers. Oh, visit mo. Og na pa safety. Suspension sa me. Mao na yamong gitrabaho mga kapobre. Dihang dapita. Karon gikuha nami sa mong service. Yo. Human ang among trabaho kay ang materialis kakulang-kulang. What's up mga kapobre? Padayon ang biyahe padung sa mong in-office. Vlog mga kapobre, may hapon niyo tanan, may buntag, may moto, pero sa marin mo tanan akong video. Bye bye, yung mga kasko.